Hello guys, ako na po ni si Jinverse. Welcome to my channel. Perlitin na karon guys, alas 5 sa buntag. Sa Jumani mata. Kay si Junjun naligo sila sa kay waman na sila naligo gahapon kay kuha na. Lingat na kay dahil gipang batbuhat munang sa dyan dahil sabihan na po ba karon guys silang i-prank silang duha prank na nga kananay buros ko guys nga nangibog ko kananay putong bulanghoy nga gusto ko mukahag kananay putong bulanghoy nga mangita ni kay kananay lami kaon pasumangil ko guys nga buros ko kay adpils nga diya sa nabrong buwan na April da sa March at pills nga da sa March so nagiinom mo nang kanang nangibog ko guys at ang ilaman ninyo guys so kanang sa kay naknandaning ang prank putong balangoy mo yan nanganaan guys kaya kanang isid man pangitangan dani sa dalagit kay sahir man na dani guys first time na nang mag-prank guys jagi kulbaan ko uban sa kuan dani sa kay naknandaning ang prank karon. A few moments later. Naman na si Zagwan guys, ligo. Ligo na kaya. Kamu na kali ko ba? Hindi ako maligo. Muli yan ka. Ngita tagkuan pa na, putong bulangoy. Ang ngitag putong bulangoy na dre putong bigas ra, bugas. Putong bulangoy lagi, kailan lagi ka putong bulangoy. Ngita ta. Ha? Ngita ta. Ang gahi ka. Ang pangita. Lungsod. Nagiging natin. Na? Nang takoy buhaton, takoy ano? Narajit, trabitaw na na. Kailan may kadyo ikaw putong bulangoy. Ngita mo ta. Ang puto rin, bulangoy. Masakit putong bulangoy, agang gustong kanon. Butang niya. Sa mangitaan lagi. Kado. Tara. Ano ang ngita mong bulangoy? Lamiray kaon. Weh. Inuari kaya. Hindi, mukaon. Bulangoy ko lagi. Gusto ko mukha putong bulangoy. Andiyan ka ng suka. Ay kanang nay mangga nga katong nay mangga nga rang kas din ba? Katong nay puti pagkulor. Kanang mapay pagkuhan. Ikaw ba kukang? Dito ka? Mukhaon lagi ko dana. Gusto ko mukhaon dana. Ngita ta. Ang itag manggana ka ng lingkod pa. Nabong na pati punuan. Ngita ta sa merkado. Si Biligway balig dyan ng merkado. Lingkod na yung magpangita. Ano may bigit na kabihinog mo Pero na? gusto dyan na ang kanon putong bulangoy lagi. Katong na ay kwan sa tunga. Katong na asukal. Yung barok at kamangita na. Yung barok ka na. Nawa mo na. Ikaw mo dito lagit na na. Ngita ta. Huwag ang pills pa. Kanawa, man din na inom na pills din sa March. Guro sarba ko pa. Shit. Claro. Weh. Lagi wala gina, mainom tanawa ng pills dana. Tibuok pa. Jabril na ko. Iyabag mo siya. Nagpalitan ng isidaan. Layo pa. Sige na. Mga kay Mamuti. May, hindi but-but na yagod. Si but tanawa gud na diha. Ang katawa mo ka. It's a prank. Matigil mo raming i-prank ka. Prank din ang gusto ta mukha bulangoy. Nga puto. Ano ka na? Ihitap na yun. Klaro di oy. Weh. Palit lagi ta putong bulangoy.
I'm the greatest prankster. Pero, tinood na ba? Ano nang pills diya, wala bawasi, Abril na gudron. Kaya nga nung ako na yung giparimain. Ako na yung giparimain nga nanginom mo na bako. Layo. Malaka, di ka kon, kaya di chukuron mo, mao, di mayo to. Malaka, sa mura na yung kanon, putong bulangoy. Ano gusto na ang panon. Pasubok ka, brother. Pasang tamangita na. Lang, ito na, pabis mo to. Ang dami kayo, ito ko buhat ko niya. Pasang tamangita na, kasi mabutag karkar pinangitan. Basta kay mura na yung gustong ipamahaw, kanang putong bulangoy. Bros Kalita. Bros Kalita, batsik na Hindi na sukaw, may mangita ka. So, Bros ka. balo. Ila, nigiyan na nigiyan na. Kaubo mo. Ipakana, mabupat kita. Okay. People in the house, 4 people. Okwak pagidang usapin na lahian. Nagilis mo ba? Ang mukha ka po. Taoy. Ngita Ang mo, mga iyasa puto. mo eh. Pagilis na dito, pupuntan ka kagabol ro. Ngita ka niya, kang ngita. Ikaw ra laman ka. Ha? Ikaw ra. Bakit ko na purosa? Ano itong ngita na natin? Pagilis mo? Pagilis mo ba? Ngita ang ngita. Puto. Ikaw ra laman. Ano ba yan? Mukhang libro ito. Pero, Kanang nay puto nga, kanang nay murag kuan sa, tunga kanang nay murag puwa. Nga puto. Ano pa si puto mo naman? Putong balangoy. Puto cake. Mag-iimo na lang ta, puto cake. Hindi ko putong balangoy, dyan ang gusto. Normal. Uy. Pero makana ka ulo. Ngita mo ito. Dali. Tutaro mo uy. Kina. Bilis na mo uy. Ano pa po yung... trabaho. Dali, dirani ka. Magmudol pa pigulit. Bilis pangalit ko. Here's a burrito, guys. Lakaw na ko na ni guys. Mangita, masa ka mangita ka. Masa kay ganahan kumukaon, putong bulangoy. Ang barok yung puto din nasa ng puto kayaro. Nara mo guna sa merkado. Ito na ah. Dali na mo, aram mong kadugay nga lamin na ikaon. Dugay pud muga. Pagdali, uy, kuri, sigog. Dali, di mo pinakadugan. Dali na mo ba, kay kakananan ako. Mayo lag may putos berkado lita. Na, wa. Ay, Mabutag. sa kay mangita. Sa kay ganahan kumukaon. Jesus Maria Purisima. A few moments later. Tara sila guys. Sila ra ko na mato dito sa merkado guys. Masud sila rin mangita dari ra ko nukuwat. Waman kapalit guys. Loy laman po ni silang duha. Ang buang pangita makonsensya naman po tada ni nga to ang kwan guys. Kabuang. Wala man hindi kay di man bernis ko. Ha? Wala. Wa? Wa man ang Hindi. wala. Asan ta? Impa. Bunga. Ha? Bunga. Namang ko naman siguro mo mangita. Wala lagi dia nung gunang video. Dia ba sa man ko no tubangan sa pelikula wala ma-display. A few moments later. Namidari sa kuan guys. Sa maning lugar gani Argao.
Silong sa midari kay kanang arang kainit. Away sa midari guys, arang ka pang biniran sila. Na sila dito guys oh. Na sila guys ito. Nagpaladyo sa ko karijot. Paladyo sa ko nila guys kay kan guys buwak guys. Buwak sa kananay kapajas. Nagpahuway pa sila dito guys kay kananay gipang biniran sa kanang nilang tiil. Nalipay ko guys kay nakalakaw was oras. Nakalakas was oras guys ang kabuang. Wamang ko nag-stick pod nga mulahos mi dani. A few moments later. Diyan mi kuan guys si bunga. Namidiris kuan guys si bunga. Nabot jud mi dari wala mas kuan guys si bunga. Ha? Turut na ko no. Tama kani. Wala naman. Wala na. Ha? Paano yan? Wala. Wow, di ta muli dani rata. Pati. Abot nun mi dani kuan guys si bungag suroy-suroy. Nay puso na, pait magkaya mo. May gutom sige yan guys. Palit ko na sa pretong manok. Loy lamang po din silang duha. Kita ko na silang maninga hilaw guys. Eh, tawa makabot sa photo guys. Pero na may photo. Putong kuan. Putong bugas na lang. Sayo ko na nahurot. Ansa ni sambag? Pila ni? Palit ko daring sambag. Ito yung pangalan ni Be? Latik ay balikot sa. Hindi uy. Ano yung pangalan ni Nay? Tumutik hindi di ay. Tawa kahula. Kari mo kuan. Pili daring. Kanige. Balik. Palit na lang manimig mga makaon-kaon guys. Kaya may kananay puso. 20 ni. Sa prank ra. Ngita kong photo kaya rong makalaag ra dari. Dukdukon ko, magklaro yung kuwan. It's a prank ra. Tapos prank ram di ay. It's a prank kaya rong makasuroy-suroy. Pati pa na itong pangitag. Pamugos ugasan, hindi na tag merkadong sulod. Tapos wala. May klaro niyo mo. Madyo na naman, nalipay ko naka suroy-suroy. Ito, bunti siya. Tapos yung pala, atik. Diya. Ay, klaro. Ayan. It's a prank tragi. Kay para naman makasuroy-suroy. Ngitag nangalag puto. Binilibin dani guys sa sibunga. Mamalit sige yan ng pan guys. Tubig. Oh, tubig. Tubig sito. Tubig lang ako ah. A few moments later. Guys, damis pan guys plaza sa pan guys. Kananay sibunga. Namalit man mi dato kananay pagkaon guys. Mga unsa mi kay nabutan naman mi kananay alas 12. Mara to guys. Namuot kong junjun kay nangita jud si Jag kananay photo. Nangita jud si Jag photo guys kay nagtuo jud siguro si Jag nga kananay burus ko. Muna niabot jud mi dadi kuan guys sibunga. Apit pamigaragaw ganina. Ito naman ang taas kananay aranggaw guys. Kananay wa man po dito. Munang walang choice. Apit ni dari sa kuan guys sibunga. Lajo-lajo na ni kuan guys dalagit. Dato silang duha guys. Pangawa may puto. Yeah. Ha? Tulad ka sulit layo ang itong biyahe taga-dalag ang buto dito nga. Klaro ninyo eh. Kaya nga no, nagtuo jud ay ka. Oh, siyempre. Ang bilis mo makuha eh.
Haro mo ko itong gibalik butang. Parang hara itong gipay babaw itong naiwala. Bawas, puro bawas. Yung mga utos kilid. O, ni mo tanawag. Taron. Pulba naman gutok. Hindi naman pa sa init to. Nangita. Ang sagi. Dalagitra na abot Ang sagi. Scap. Tinawaro ng itsura ko do. Huwag yung kadalag jacket. May klaro ni mo eh. Kaya nga nun, ninglawas ka dani. Yung mo, mangitag ka na. Wala ka dyan. Ato na po tataksubo. Ato takar-kar-kar. Nagtuod yun guys, siya guys, naburas ko. Parang doon dyan, naprang. Wow, nataog. Naprang siya guys. Ano siya guys? Pagkadagag artiya, tawin mo. Malagsara ka makuha, no? Ano, giprank pa dito. Yung pala, di naman pala ito. Kintay, tinood pa nga buntis ko. Salamat sa Ginoo. Ikaw, Gi, tinood nga na ako'y kay manghod. Nanatiugas sa plato. Pinako. Pero nga, good. Pagkaon guys, palit sige ka ng puso. Diya pritong manok, diya. Katong napalit namang mga pan guys. Napalit namang mga kakanin. Na guys. Diya guys, bingka. Bingkaw ka ng... Kanisi nga dani pa, pitsi-pitsi. Pitsi-pitsi. O ka ng kana. Palitaw. Palitaw. Ug di mo koy napalit dito nga maruya man ni sa mua kanang kamot ay kanang bulangoy nga gi kuan bagi banggod. Manok diri. Palit ko no kag bulangoy diha kinanan ko no sayo jud kay ngon pa si ate. Dia guys, maruya man ni guys. Kadlawon pa lang mana na kuno ka malit na kag bulangoy. Kay umo Palit ko na ni kag unang mahurot bulangoy. Puto. Pero na prank jud ka, ngabot ka danig sibunga kay. Kapag ko jacket parang inita. May gani ka sapatos ko. Bisod kaya ba yung kambyo ko ng init ko an. Distance. Na prank siya nga. Na prank jud siya nga burus ngita jud siya putong bulangoy oy. Klaro. Ikaw gian. Nga. Alcohol sa ta guys. Guys, bingka dia. Bingka nga ako na siya guys. Bingka nga kanang bugas. Kanta guys. Data pa dyan ka. Klaro. Ganyan dia. Nakagkuan. Parang na kung ano dyan kikaan guys, puso. Mang prank pa siya. Parang layuan pa dyan. Mubo na naman. Ito nakabot na rin sa bunga. Dami lang bingka guys. Kaunta. Din si bunga kaya na mga inani dagang sa inani. Hindi lagi ko wala. Dami dani guys kinay mga bagyang mga kuwan. Padalagi ko andra nang inana ra way mga inani ba. Dadala gitna na yung putong balanghoy pero usahay ra. Manang putong balanghoy jud mo yang naan guys kay usahay ra man to dito sa dalagit baligya. Abot lagi siya si bungag pangita. Klaro. You can never fool. Hindi na ko mailat mo dito. Ang kunja. Kakuan mo ko ni Papa nga. Magtuk-tuk-tuk-tuk na put siya. May pa yung trabaho lang ito. Nanguman na siguro kong trabaho. Itong na ang mahaning buhaton kay. Kay ba mo ko na dyan trabaho gapon. Jawa mauman dyan. Diyan kung tiwason mo na nga. Mo to ang nanaan nga ang iprang karon dili siya magsigpanuktok. Tiktok-tok-tok dito sa sigpanukdok sa bahay mo nang tanaw nakalag na nung tagwas oras. Abot na Tadanis Plaza sa oras natas si bunga. Ang gijang trabaho nun dito. Ang gijang trabaho nun. Nakaambot ng Plaza Suwas Dama guys. Hangin ra sa kuan putong bulanghoy. Halian kanja puso. Ti paganina nga ningon kung burus ko nagtuod day ka pa. Siyempre sabi mo maniw. Oo, di ko mangingon na mag sunod din ako mutuo. Bahalag mo balintong ka. Agi ikaw, Gi. Agi ikaw.
Klaro. Guys, sa kanang naikuan guys, maruya. Maruya mo yung tawag na ni guys sa kanang naibuhol kay magluto mo ko nga ni guys sa una guys na. Nabit ng bulangoy si Jack kanang naikuan guys, bangguro ni Jack kanang. Yung mo si Jack nga prituhon mo ni si Jack guys, maruya. Sikad-sikad sa kon-kon po ko nakakaagbalik dani kay nami datos merkado daning Cebu nga kay dagan silang mga baligya nga kanang nay kanin. Guys, kaunta. Di ba butang pa naglatik ba? Naglatik. Asukal ra. Namay siya guys. Sibo. Sa lagi nabot og sibo nga. But pa jud. Bot-bot. Bot-bot ko no guys. May magsuroy-suroy sa ilang daning kuan guys, plaza. Luwag ka jud ilang kuan plaza. Ikaw diha boss, kamusta man ka boss? Ya. Kuan kay jud kuan ka jud guys, luwag ka jud kanang ilang kuan plaza. Kami magkuan ba? Nang prank pa ka. Ano din ako mutuo ba alam mo ko prank prank. At least pagkaon man naghanggi prang. Madala naman nakasuroy po ta dani. Kaya wa ko nagprang-prang ila. Naragot ta dito sa bahay, nara ka dito sige panutduk. Ano tay At buhat? nakasuroy-suroy ta. Lagi mo nang bigi lasputan. Oh guys, luwag ka dyan lang plaza guys. Oh. Nilang plaza dani guys, luwag ka dyan. Dito ilang kuan simbahan. Ano yung ramay eh? Halina gi, di ka muli gi. Ha? O, danira ka. Bilin ka. Kadong na miuli guys. Nakita-kita na ta guys, nagabot sa bay. Ilang prince guys, dani sa Sibunga. Mas dako pa kaysa dito sa kanang nay dalagit. Daat bang po dakuan Petron. Sa mong gadya. Binod akong tiil maba. Away sa guys, sige, binuras giyan sa kanang isahang pil kay lajo-lajo ba sa puning sa Sibunga. So dalagit guys, lajo-lajo ni mga judmi guys sabay. Sila guys. Sa inyo ang gibati. Ay, biyan! Sa gibati ninyo. Ang bunga na. Batasan oy. Uno. Ang pakra siya kay para makatulog si bunga. Kaya nga nung sigira kang panut. Nga nung sigira kang panut duk. Kapag kayo, drive layo kayo. Tapos, prank na niya. Kaya liwaros kaya kasi sigira kang panut duk mo. Napunang ma-prank ko tayo sa ay. Ikaw rin na prank kaya ako kabalo na sa daan. Presibro tayo. Sabay na lang ko kay nami ko destroy. Ikaw bungo kay ka dahil sila kagdiya kay ganti ka. Wala nakagtalik yung mga asawa. Imbrali pero na dyan may naningguros no. Ay ka. Isod, wala. Arga, wala. Abot mo yung si bunga. Kapag kapag dito wapay putong bulangoy. Guys, moro to nga mo ang vlog karong adlaw guys. Claro. Salamat sa kaninyong pagtanaw. Kaninyong tanan guys. Kita-kita na punta. Pagtong ba dyan ko, hindi nga paglayon ta. May panagdapit ko rin ito man ako. Kita-kita na punta sa sunod na mong vlog guys. Bye-bye. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.